Ay, bitaw. Ako ika. Tilawi ah. Tilawi kay na siya mura na sa og. Ay, dadi akong palangga. Tagjis ka ice cream buko pandan. Oh, lami madi mo sudan oh, chicken. Agi mo tinig ko na ka? Oh, naman na din na do. Hala, salamat ma'am. Iyang gikumpra ang sumaw ni siya ma'am. Salamat kay ma'am. Napa ko'y suklion. Ah, napay sa may usa diri dai. Naman kaya kaupate. Hello guys, masong buntag ng tanan guys. So na po ko dari guys ah. Grabing ka. Taas. Tuktok. Grabe na siyang ka. Handig guys, handig. So madyo adlaw. Salamat sa Ginoo pa mo tungag adlaw guys. So asa ning gi-street karon. Gahapon sugod kay tama ni nagka Domingo kay nagkalunis guys. Mag tinda nako. Kay wa ko maninda ron guys kay malagi na provincial meet ron way klase ang ubang mga seksyon. Way wali klase ang ubang dito tanawan diag mga suki kay maron to mga bata. Grade 6, grade 5, ito mga inahan. Mga suki na sila sa palit sa sudan kay mangina magbaon sila upan ni udto. So manandali ka dyan mahurot ang sidaan. Sabi na ito mga inahan nga balik-balik na ang mga sidaan. So saan yung gi-street ning pinakaadlaw. Diya naghapit na pugudad to guys og Tamarindo. Na-deliver na pugog sa Jug Tamarindo mga 4 katab. Diya mga nanay man po ito nga mawalit na itong mga tamarindo. Daghan na kaso may na-deliver gahapon. Kaya murag daghan kaso ang niabot karon nga tamarindo. So adto na po ko kinaibobuan guys. Mo pay pag sugod sa wheel shark guys panawag. Awa pay tao sa lawod na. So lami man pwede mong paminaw guys nga maka kuan ka mga paningunton ka ba mag hiking good for the health po nato guys kay taas ba ako kag cholesterol. So dyan yung gibuhat para sa lawas balag aran ka nang kabisi guys kuwang ra kadyo ag oras sa pang adlaw-adlaw nga trabaho pero nagigahinan og sa kauras ra ni sa kauras ang gahin view guys na tanaw kay dagat malay views diri o diba nice kadyo gapon kay dari ramang kutaman dito kutaman gapon sa dari ko gabalik-balik. Ay mga dogi. Love. Love. Oh, simita ang Sumilon Island. So nana ko dari sa kina katuktok. Lami sa ibong pamati basta sa buntag nga aningtin na ka. Ambot na ko dari sa babaw. Na may murag sidante to ah.
Guys, grabe ka. Angatin. Buat na ko dari sini. Bubuan guys. Ay, lang ng ero. Grabe kaangat. Tagbang na po ko guys ha. Tagbang palang daan. Grabe nang imuhang singot. Oh. Okay, deliver pa ko ron guys ug kuan. Magatang pa ko dito sa mga ni order sa Sampalok, Tamarindo. Salamat kaadyo. Labi nagdaring lugar guys kay kuan jud nimo tanaw jud nimo ang dagat. Ani man tayo may magbahay ni Papa Idi. Kay kuan jud dari naman sa juta din ni Papa Idi kaning lugar dari dia. Guys, mag-deliver ko mga order. So daghan ka dun isa guys na. So magabot nang ikang jogging guys, igura kung inom tubig hanap ni siyang i-deliver kay wala nang aguban ang gida katong sa Dunamatas briefing. Salamat ay ko ni Ma'am Bibs diha sa MQ Kape sa Jukado nag-deliver. So saan ihatid? Alang utang eh. Sige. Walang basag. Hanapin ko pa doon. Ha? Baka nasa, ano ba? Dali mo. Tambakan. Dali mo sa tambakan para ano? Kahit yung medyo may biyak. Oo, okay lang. Sa akong mads nga gwapa. Nanaraman na sa YouTube. Ay! Ito. Nabitaw. Thank you ha. So sige na siya tanaw sige na siya palit sa akong mga tinda guys. Gwapa pa jud, buutan pa jud. Salamat. Guwapa asa tao ni kuha kong guwapa. Gwapa ang kasing-kasing, dili sa personal. Gwapa ang kasing-kasing. Mana gwapas kasing-kasing. Salamat. Sige, salamat. I love you, Mads. Mingaw kayo kay may klase no? Mingaw guys kay may klase ang uban. Ilahang estudyante na may klase. Palit guys oh. Asa di si Madam? Ay, Dam. Imong puro Madam, asa may mga Madam diha? Nalagi cute baby lagi. Asa day si Miss Madeleine, guapas. Kung nilahang kung ano, di lami pwede ni mo iuli. Lami. Hala na lagi mga cute baby buyag diri. Asa man si Madam? As mama ba? Ay, nag-make up? Morning, kapit, kap. Kap kusihan. Kap kusihan. So, kuan, tamisog halang ilang. Saan ito? Yung fairness lalong. Si Bibi, kung kaon na siya. Greatest. Pag tilaw na na. Kang gipalit naman ni kuan.
Madam. Hi, di ko na yung si madam. Salamat kay Mi, salamat. Ay, guwapa. Mani, ay! Apil kaya ako na women's direct. Oh! Sayo, day ka. Ay, ikaw, wala day ka? Ha? Wala ka mo apel? Ako magyapoy president. Oh, lagi, malawi ta. Manayo ta. Salamat kay Butan, kay ni si Miss. Miss, madilin mo ni tag-iza ni guys sa kananan. Ganahan mo, Paul and Mads. Maray yung pangitangan na rin mo wheel shark. Inaghuman ito pang nanagwil shark. Pwede rin mo mga rin. Lami kayo lang mga pagkaon diri. Lami na ginang kusinira, gwapa kayo. Murag ka ng librity nga. Murag Celebrity from other country. Bitaw. Salamat, Bitaw. Salamat. Asa ko si Kuya? Nas gawas. Madali na ilalagay sa pwesto sa guys. Ano guys? Ang ganahan po Oh, guys, Oh, na ilang driver oh. Tricycle driver nga tagahatod. Shout out diha. So dirita manuri tag padayon ta guys sa tuhang kuan ako guys. Di ko mauwaw manuroy. Kay kani panginabuhing kuan ni sidya. Ndo. Kami isog. Ako naman. Kami isog halang. Palitan ko ani niya. Pwede. Oh. Pili ka na. Asa ito na? Kani? Halang na. Lami mo siyang halang. Isa guys, sa isang gibuis Uber kay grabe kasiga kadug saon. Salamat sa kadug ko ni Ma'am Heidi ni palit siya og kanang sweet og spicy. Shout out po guys diyan kauban kag gilamian sa guys. Salamat kadug Ma'am Heidi. Shout out ko diha sa taga Konsolasyon Cebu. Si Sir Marvin og si Ma'am Juan Ducanti. Salamat kadug dai kanang lami jud kuno kadug ang kuan guys kanang tamarindo. Daghang salamat na gilamian jud sila kanang lami jud sa pagkatimpla sa pagkahalang or sa pagkatamis. Katong mga trabaho nga wala ako sa Cebu. Salamat. Salamat jud kadyo guys sa kanang guys kanang gilamian jud sila. So lami jud ang tamarindo guys bisag ako gali daghang kadyo kog mahurot sa naka box po daghang nahurot bitaw sa nakatab na po daw nahurot guys. Salamat kadyo nag sunglass ko kay init lagi po daring dapitan ja na pa may nabili na po iso. Dari na nagkaon daw shout out po. Boy Tokyo. Siya si Boy Tokyo. Yan ang suki niya sa Biko Hi, upan. ma'am. Good morning. Wala siyang suki. Oy, palit yung taon na niya ba? Gitat mayo. May nalaman yung taon na niya. Oh, makatabang na mo. Salamat kadyo ma'am. Ay, Salamat, ma'am. Ma'am. Bili na kayo nito, ma'am. bili na kayo daw. Ito. Mura lang to. Kwenta lang yan, sana kayo makabili ng kwenta. Sarap Pag nito. nakabili, punta kayo sa 7-Eleven, makabili kayo doon ng kunti lang, 75 pesos. Kamay pa dyan kayo sudlanan. Kugita kay kinanglan dyan ang mabuhi. Lami nga, halang-halang. Lami kayo. siya, in fairness. Lami dyan, di ba? Mga nandaghan kayong... Tapos nga, halang-halang. Mga ginakong gipahurot kayo. Salamat. Salamat. Ganday. Oh, andyan na siya. Oh, kasi mo palit niya sampalok. Sampalok. Kung gagitapok yan. Yan dito nga bluwag na 500 ka. Mangga. Claro, guwapa maggoda. Ala nga. Ala, di ba? Kaya ang iyang kang iki kay halang ang iyaha. Lami mo po siya ng halang. Ron. Wala pa kay halang. Lami. Halang. Oy, muna ay. Dili lagi. Halatan na ko. Di pagitan to halang. Dalo ka lagi. Dalo ka. Na tilawil lagi. Dili Panguan juga. tilawir lagi sa. Dili lagi sa halang. Tilaway, lami kay. Tilawi sa lagi. Wa pa gani ka hindi pa kay mahilig og halang pero lami siya. Di mo siya. Halang di ay. Halang di ay. Tilaway. Ganoy ko no big. Para makatilaw jud kag bunsay lami big. Amuyin jud kag lami jud di ay. Asa na si Jennifer Kerr? Pero inahuman mo kaon wala na. Sana ko mapauli naman. Lami jud kuno guys. Okay. Pero mas daghan ang mamalit og halang.
Labi ng kuto. Walas doon. Kanang mga on sila og kuan bakit ang halang budam na tambal. Salamat. Salamat. Kayo. 250. Sa pisina sa barangay. Yan sa may lami. Lami. Pati lami ah. Mura sa Unsang nini mo? giluto. Oo. Giluto. Giluto, cornstarch. Disala og Gisala. Pero ang dili ang buko giblend nako. Oo. Giblender. Bitaw kay. Wala. Wala siya. Dili mo giluto ang buko. Giluto. Giluto na ko apit. Di ba nagluto ko ganang harina. Dili first class nga harina. Oo. Then kana superstar. giluto na ko tong ya sila na. Hi sa mo. Unsa man lami? Video. May kayo? Ice cream sa. Kaya. Mura sa ice cream. Kisa may tigluto ice candy sinyo ha. Nakapalit na mo ice candy ngay nga na. Or karon pa mo. Kanang bi. Pagbutang atong May- kwan ba? Atong plastic ba? Bu ice cream na. Katong ice cream. Oo, katong 500 ml lang gud. Katong gagmay-gagmay. Oo, katong 500 ml na square ba? Ay baso. Nga himog ice cream. Oo. O kana mo din. Naamo ko'y gagmay nga na. Ayaw to ko'y mahal na kay. Ito kay dako. Hindi, naaman goy. Naaman. 250 ml to katong butangan sa. Yung baso-baso ra. Katong 500 ml ba? Na kuan nga disposable good. Katong murag sa ice cream siya. Katong square ra good on ano ba? Nabedan na idagan sa. Nabalo na. Oh, murag katong yung disposable good nga microwave ba? Mm. Sa to ba? Kay murag ice cream na siya. Oh, murag siya. Bago na ba? Ice cream na dyan siya. Oh, ina na ha. Sus kay ako ra mo dyan. ba? Ako ra mo gyud Danan kay nakahurot na na. Ako ra kaon. nihatag sa akong bata. Wala kayo. Barbarat. Ice cream. Sige sige unya ni mo kuan mo gud siya. Ha? Mo lanay og kuan kailangan na tos kuan. Sige sige kay maka Dalay na to ha. Gusto na to papel para Pwede. Chati lang ko kuan kay aron sa bago sa libre kuha. Naniyod do na ba mo? Hoy, Basta inyong course di ay. Of course. Of course. Of course kuno. Unsa iyong course nga gikuha ba? DBL. inaani din ba? Lagi na gamay. 500 ml. Sige, dugo Or na kundi kayo. katong kuan lang. Katong bilog-bilog ra. 250. Oh, 50 ml lang to. Sige magsuod. Bago May dagan sa ginsi ato. Naman ko namalit mo ko kay among gibutangan sa mga sampalok, daghan mo ko gipalit. Oh, ano ba? Ano dai na. Inato ba ha? Pero kuan na pod, lahi na pong flavor, kuan na pod mangga, mga avocado, Uy, ubi. Sige, sige. Katawad ko no. Sige sinyo. Pero kuan ni siya kanang anak ni sa igagaw pod sa ni Papa Edi. Okay. Sige, salamat. Salamat ninyo, love you. Salamat kay manuroy pa ko. Yang ice box na ko na yung ice candy buko pandan. Ay, ma'am! Nanuroy ko is ice candy. Ay! Ay, wait lang. Ay, pag-agaw kay Nay. Bitaw. Tilawi ha. Tilawi kay lami kay na siya mura na sa og. Ay, dadi akong palangga. Tagjis ka ice cream buko pandan. Lami madi mong sudan chicken. Agi mo tinig ko na ka? Oh, na di na do. Hala, salamat ma'am. Iyang gikumpra ang sumaw ni siya ma'am. Salamat kay ma'am. Napo ko'y suklion. Dapat sa may usa diri dai. Naman kay yang kaupate. Ni ma'am Marcelo. Libre. Ang libre si Ate Marasol. Ay skin di nga buko pandan. 60, 70. Bayad na ni Ma'am Marasol. Bayad na niya. Thanks. Napay usa. Napay usa ay magkuha pa ko. Ay magkuha pa ko usa kay kuwang pa usa. Para sok. Sige, salamat. Taghang kuan kay sa skin di. Murot. Napagali kuwang dadto.
Napay kuan dato isudod balik na kay ibalik dito na kay napay napasarip guys. Balik pa ko.